Kadawa kong anak guys, di kaon guys, Inday Mimens. Kaon siya guys. Oh. Kaon siya oh. Kaon sila duwang Rael. Rael. Oh guys, nangaon sila guys. Na ang ilang sudan noodles. Oh, pinobre ba, pinobre. Kay wa magigtay kwarta, kaon ning bata. Oh. Oh, long-long mo na. Oh, pinakuan pa siya chung. Chung pinakuan pa siya chung, pinaanak pa siya chung. Ay akong anak ay. Cha? Noodles. Muna ilang kanon guys. Di na mamili ako mga anak. Basta mabuhi lang. Muna yung gusto. Di mag-arte-arte. Kaya ako mukhaong ginamos. Na ako bibi ay na. Ako bibi girl. Si Rael po. Ha? Mani ako anak ay, nay. Mani ako anak ay. Amna, Inday. Inday, amna. Kaon na siya, oh. Gani gabi, gilantan. Arang-arang na siya, oh. Buni, tabuni. Am na sila guys, uy. Am na oh, ako anak oh. Si Rael, magagaw na silang duha. Magigagaw na silang duha niya. Mo na sila kuan ka ng mo na silang duha, manag-agaw niya. Kana silang duha mututoy sa kung tutoy. Kana silang duha mututoy sa kung tutoy. Oh. Gutom sad sila ko sad gutom sad kusad. Oh. Nya ikuman na nila kaon, ari din sa kuha mo duol mo tutoy bisig nakakaon na. Tutoy lang yapon. Manay buhat sa bata. Igup sig sabaw. Gupa siya kuya. Igupa siya. Gupa kuya. Igup siya kuya, igup siya kuya. Pigup pa siya. Oh, igup na siya do. Nami. Igup na Inday Mimens og si Rael. Ayun napakita imong kuan.